RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga Tricia. Recorded by X Thunder Gaming. Sige lagi kagkalit. Di ba dili man ata kamalit sa una? Ang, layo naman gud amo. Ipalhin naman migpuyo ni mama kay nagpuwag man si mama magpapa. Ha? Kaluoy ko din nimo. Mao lagi. Ikaw, maayo gani ka kay kumpito mo. Daa kay mama o papa. Ako? Si mama na lang mo'y naa. Naa naman ko ilaing uyabang akong papa maong nagbuwag sila. Luoyan nimo ibigay. Luoya lagi sa akong classmate, ma, pa. Ganong looy man. Ang, nakuwag man niyang mga magpapa. Kinako nilain niyang papa. Ma, pa, ayaw bayagin mo pagbuwag, ha? Tao nagtiwas diha, Tricia. Ano pagdagan og istorya? O, pa. Duha ka tuig na lang gid ang atong paabuton, day. Og mo graduate tagyud kas college. Ako ready ay. Kita mo gong duha? Na, murag di na ako makapadayon ani, day, uy. Ha? Nga naman. Dili na kaya ni mama, day. Huy, bikay. Ano kung sad kayo kung dili ka mo padayon, uy? 2 years na lang hinuon. Lisod ka ayo, day, uy. Naguna-una gani ko nga manarbaho na lang ko. Total, 80 naman akong edad. Naanay mo dawat akong trabaho. Kaanugon sad, uy. Sa papaday ni mo. Dili ka makapangayog tabang? Na, wa man ganito magparamdam na ako. Klaro kaayo nga gilikayan ko. Mas importante niya iyang kabit kay nako nga iyang anak. Bisit ka na mga kabit, uy. Bisa kay bawa silang minyo ng tao ba? Ano mo, patol pa magid sila, uy. Ay, kung ako tingali mahitabuan, no? Dili igit tingali na ako mapasaylos, mama. Kung dili si papa. Kung buhaton magani nila nga mangitaglain. Trisha. Pagkahayop! Pa? Paano unsa ka? Nga nagisambang pa na ni mong bongbong? Tanawa na sama na lang inunang kumo ni mo. Unsa man din nahitabo? Pagi mong mama. Bagagnaong! Ngano day pa? Nasakpan ako nga naikuyog nga lalaki. Unsa pa? Unya, ahain man sa mama? Ni anak ko. Mayo kay nakahuna-huna ka pas pag-uli. Ni uli ko aron ko haon ang ako mga butang. Ma, unsa gud ni? Ayaw pag-apil-apil ha, Pasag Trisha. di siya, Tricia. Pasag di siya. Hagbayra kong nagduda nga nagbinuang siya nako. O karon, nakumpirma gid nako ang akong pagduda. Ma, dili nimo pang kuhaon ang imong mga butang. Ipamalik na. Wa na ko'y gusto sa imong amahan bisag gamay. Total dako naman sad ka. Kaya na nimo imong kaugalingon, Trisha. Huh? Wala lagi ka dili kadisa? Musugot lang ka nga mahimong kabit sa kataong minyo. Unsa? Minyo ang lalaki, ma? Hagbayra silang buwag sa iyang asawa. Bisan na, ma. Minyo gyapon siya. Wa na mo'y mahimo pa. Hugot na ang akong desisyon. Pumapahawa ka ginog dayon, ma. Dili ka gid ka mapasaylo. Trisha, anak, dili pa ka makasabot na ako. Tungod di wa pa ka makasuway nga mahigugma. Kung maabot magani ng panahon na, ma. Dili mahitabo nga magpinarihas ko nimo nga musugot lang mahimong kabit. Trisha! Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Nailain si mama nimo? Oh,
Daligid ako siya mapasaylos yung gibuhat bikay. Unya mo pag-eskwela? Padayon gihapon. Maisulti ni Papa nga, bisag piso. Dili na ko madawat og suporta gikan niya. Kaya raman sa din Papa. Kaya ran namo bisag wa siya. Trisha. May trabaho na ka? Opa, dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga wa gyud ko lang ilangaya sa akong gi-applyan. Gani, makasugod ako ni Lunes pa. Maayo hinuuna kung mao ka na. Kining tuod ay pa. Ngano ba? Wa ka plano nga mangumusta ni mama nimo? Magduha na masab katuig siya nga sukad mi pahawa din ni sa ato. Para unsa pa man pa. Mas gipili ni ang laki kay nato, nga legal niya nga pamilya. Pero nak, inahan gyapon nimo siya. Bisan pa pa. Diligin ako sa mapasaylo siyang gibuhat. Nak Tricia. Maayo gani, kay gaan na kayo ang mga kauban ako din sa opisina. Pero mauligi, wa pa lang gyud ko'y nasuod. Bago pa man satgot ko. Sige lang. Uy, 12:00 naman di ay. Ito na lang ako maniutos gawas. Na may karinderya ning atbang sa building. Maayo dito kay naidagang kapilian. Kalami. Init pa kayo sa bawas tinuwada. Hi, miss. Nakaikaw ba? Wa man. Hindi ko mong mutupad mo. Wala naman ko ilaing bakanting lamisa. Sure. Thanks. Tod, karon palagi ko makakita ni mo. For 2 years, alagid ko maniud to, pero ako makabantay ni mo. Bago pa ako nakasud og trabaho din ng dapitagod. Mao ba? Asam na imong office? Kanang building at bang dinhi. Tapad na day atong building. Akala si Melvin. Ikaw? Trisha. Okay na ba mga ios mo number niya? Ha? Nga naman? Gusto na kong makigamigan mo. Kana kung may masuko. Salamat nga na nakigamigagid ka na ako, Trisha. Kana tungod kinakita na ako nga tarong ka. Trish, mag-usa na magitubuan nga nagsigitag kuyog. Pwede ba kong manguyabi mo? Melvin. Ang tinuod, sa una pa lang akong pakakita ni mo, nagagusto rin ko ni mo. Melvin. Doon na pa kay chance. Ang tinuod. Sa sige na to kuyog-kuyog, nakagusto na sad ko nimo. Maong gisugot na tika. Yes. Thank you, Trish. Salamat nga imo kong gisugot. Ug gusto ko, nga dadon di ka ni Papa. Aron magkaila-ila mo. Taga diin man day ka dong. Taga Mindanao gid ko, tito. Iyara ko din aron manarbaho. Mao ba? Kung kamoy magkadayon gid sa akong anak. Malayo din ni siya nako. Pa, layo pa na sinuod, uy. Bago pa kayo ni Melvin pa, wa pa na maabot sa mga huna-huna. Ay, noon sad. Hala, sige. Atiman na ning uyab nimo. Dali siyag snacks. Opa, magkuha sa ako. Asa di mo, mama? Sa makabilang bahay. Mas gipili ang lalaki kay namo. Maong bisag kanus diligin ako sa mapasaylo. Trisha. Tuod, gusto unta ko nga pohon, manuritas inyo sa Mindanao. Gusto ko nga ma-meet na ko imong family. Sige. Puhon, babe. Mag-seto niya tayo schedule para ana. Aron makafile tag leave daan. Taod-taod na sad mo ni Melvin, no? O, day. O sa katuig kapin na. Unya, kumusta man? Happy raman ka? Happy naman. Pero ambot ba? Hangtod karon,
Wa pa man gyapon ko niya gipaila-ila siyang pamilya. Di ba, ingon ka taga Mindanao siya? Oo. Nisgot naman ko niya ana sa bag-o pa lang mi nga mo ato Miss Ila. Pero wa naman siya hisgot ron. Basin o busy lang? Ambot sad. Pero mura magnais something. Something? Ngaon sa? Wa sad ko kay baw. Basta bugat akong feeling. Trisha. Okay na ka? Oh. Asa man dayta? Bisag asa lang, God. Road trip lang. Oh, sige. Niala kita tinis mingaw. Oo, standby lang, God. Nindot ni nga spot kay dapit sa dagat niya. Uy, samok. Kaya kita ra din eh. Naaman sa unahan ng uban. Hinoon sad. Totok man ka na ko. Ganina ra kay kong kakisan mo, God. Melvin, Pwede ba? pero basin makitaan ta. Tempted din ako sa kinan. Di ta makita din sa sud. Sure ka? Oh, lagi. Gusto kong buhatan ni mo. At agad ka pagtukod. Melvin. Niyan, tas inyo. Wait. Pasaminaon ako. Iubos na ko ang sunvisor ha. Oh, ayun. Basin hamos. Oh. Picture na tagak. Unsa man nga picture? Trisha. Kinsa ni? Trish. Paminawan ako. Imo ning asawa og anak. Trish. Gihimo ko nimong kabit. Wala ini pa ako kay Nauslas Mindanao. Wala nakailan ako din eh. Bisan pa! Minyo pagyapon ka! Oh God! Gano'n na makakana ko! Maude ay nga wala kay hisgot bahin sa gusto na kumaila ilang imong pamilya dito sa Mindanao kay minyo kang dako! Trisha, pasaylo ako. Please. Mahalang yun kayo, tika mo na nahimo ko kinini mo. Please, di lang tabagbuwag. Dili, Melvin! Dili ko musugot na himuon ako nimong kabit. Nahibaw ko sa feeling sa usa ka na kagibiyaan o ginahan para lang sa laing lalaki. Dili ko gusto nga mo panibation sa imong anak. Mong please, undangon na taning tanan. Og kalimtan ang nahitabo na to karong gabion. Trisha. Like the stars in the night, they're so distant to hold. Nakigbuwag ko ni Melvin. Og i-block na ko siya sa tanan akong social media accounts. Og nakabalita na sad ko nga na-resign siya siyang trabaho og nibalik siya sa Mindanao. Nakaingon kong maayo ra sad, aron dili na gyud magka-cruise pa ang among dan pagbalik. Tinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong nga higalan kaagi ni Tricia nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan, Forbidden. Forbidden.